Hi, yes. Ako dyan nakauna sa muang kuan, abutanan. Saragatan, abutan ko tong tambok ko dako. Oh, na nanalagi, wa nagpalibak. Sus! Naunsay kasulti nimo? Nganong naa man ka dire? Oh, mag-abot po mi sa ako ang uyab. Nga imuha sa uyab. Di jud ko musugot. Ako jud pilion dapat. Kay busok na daan. Sus, ako ang dapat pilion. Kay ikaw pa busog-busog, dako man kagasto. Okay ra na kaon, okay ra na ko gasto basta sulit man sa. Oy, ang kining gamay og gasto, mo ni dap ka na mali pa siya kay iyang isuri-suri kay dili demanding ang kanang mga duglang sus mga demanding kay na kutob sa mga ang pagkaon. Hala hamal. Masuod man sa gini ka kung ihamal di ka. Mao gani nga delikado ka kay basi imong lamunon na atong uyab, imong suluhon. Bantay lang kay abot sa kong uyab. Isumbong ti ka. Sumbong kay sumbong pud ka. Excuse me, excuse me. Ngano man? Padayon. Isnusa pud ay. Tis tanon. Press mo. Ikaw ra. Ikaw Oy, ra. aron masayod ka. Ako ang pilion sa atong uyab kay ngano. Ikaw pilion, ako lagi. Ako ang pilion. Ako. Kay sa panahon nga kanang ting romansa, madadara ko niya bisag asa bisag pag mag-standing position mi, magtinuwaray mi diha, madara ko niya. Uy, kaya po na ako no. Humuka ore ni ako ah. Oh, Uy, hait man na imo adzay. Ako igsood anak matunok. Ay, bahalag mga samod, bahalag matunok. Basta ka importante, madadara ko niya bisag asa ikaw. Di mo siya kadaog, di mo basin ikaw. Ang sa Sa ako ang sahod. ni kapati ko rin ana. Pasindot siya nga ang lala, maasa-asa sa lalaki. Ay, uy, nito tong! Kuya, wala ko ni mo ani. Sus, Unsa ka? ang imong mga uyab dito ay katong niwang tambok nag-away. Dali ato dito kay basi mapiang tong niwang. Asa man dapit? Ito sa dapit atong nay agianan katong nay mga sagingan. Sus, lisod kay ba tong katong niwang ug mautoy ang banggian, mutusok tos tambok, patay ang tambok. Oo, sabi. Dalion ko daan. Dali dito kay naloy kay tong niwang ra ba? O ang tambok Oh, day. sige, diar ka day. Hoy, balik dire! Una-unang sumbong runa. Balik! Oh, balik. Oh, may kini balik ka. Ay, tsuk, ay, tsuk, kukuha na ha. Sige, sige, sige. Lab! Tagtugan dito, tukol mo. Ay, ay, Oh, lab. Oh, may kini abot ka. Ano Dayon mo. mo? Sus. Dire, dire ka tunga. Tapan ako. Oh, yo iba iba ibot eh, bukto na to ay. Bahalag maibot Na, wala, basta di dahil na mga panaiyan Unya, adiot. Unsa man inyong giawayan? Nag-away me kung kinsa namong duha imong pilion siya mga tambok kung ako nga niwang. Jesus ko Ginoo. Mao di na inyong giawayan. Aron di mo maglalis kay ako di ko gusto nga masamaran Adila! inyong duha ka. Wa pa gani ko lukong ko ng agtang nimo ron. Di ko gusto nga masamaran ang inyong duha ka kasing-kasing. Kay kanang kasing-kasing nga piki na. Di ko mopili inyong duha. Aron way samok. Sus ninyo. Aw sige, ayaw magpili. Nagtumo tag pwede nimong gwapo. Dagito tong ginam na. Diha na ka. Gusto ko. Magpili ka. Wala, pili siya. Pagpili. Putlon ko na imong kinabuhi. O birahan ko na imong buhi. Og mauna, tuk-alang ring niwang ayaw lang bunuta akong buhi. Eh.